Okay, mayong mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga gala, dili nga atong tunumanon sa kahanginan CONA, Cathy Kisses on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Brando Padre, Edwin Academia Akab. Abino adlaw karon nga Biyernes, no? Biyernes Santo na dili Biyernes Santo. First Friday of Lent. Ayan, no? Nahala, no? Karong adlaw mga gala, pwede na puntang Station of the Cross, no? Kay Quaresma na baya, no? Una galipay ta kayo kay tagaan na pag kita dugang kinabuhi nga magbag-o sa atong sa atong kinaiya. Ayan, no? Hala, no? Kumusta din ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager, si Father Rama Ata, nga to ang mga kaigsuunan nga mga kaparian. Buwan atong pasalamatan dahil si Bishop Julito Cortez, nga kaming mga kaparian, itagaan na po bigbag-ong mga assignments. Takang salamat, Bishop ha, sa imong mga pagsaling kanamo nga kuan gihapon, makadumala gihapon og parokya kining parish administration. Salamat, Bishop, nga imo kaming gisaligan sa among tagsa-tagsa ka mga assignments. Thank you kayo. Sa ating arita mahigala sa ato nga CP News, balitang simbahano ni ining kamuntuhon. Boy na mahigala si Cardinal Jose Advincula, matud pa sa English, no? Urge Catholics to confront personal and collective responsibility, saying that repentance must include acknowledging complicity in corruption and injustice. Ang mga isulti ni Cardinal Jose Advincula, no? Nga ato gyud nga dawaton, no, ang atong responsibilidad nga kita ato gyud nga dawaton nga kita nakatampo gyud og gamay sa corruption ug injustice, no, matud pa ni Bishop Cardinal Jose Advincula, no. So muna, no, nga ingon siya nga mamalandong gitag maayo mga gala, no, personal and collective responsibility. Dili lang kay pipila ra ka tawo may ato ang tulisukon tungod ni anang mga corruption and injustice kita mismo, no, kay isip sa katawhan doon naman tayo ikatampo kay ano man unang-una ang mga politiko kita ba ay nagpili no? So in one way or another naka-contribute po kita sa mga corruption o injustices. Balita gikan sa Vatican, si Pope Leo XIV maoy nang muna sa traditional Ash Wednesday penitential procession dito sa Rome's Aventine Hill on kining Santa Sabina, where he celebrate marking the start of Lent. Mao kanto mahigala, no, ang atuang balitang simbahano ni ining kamuntuhon. Abi no arita mahigala sa atuang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon February 20, walay lain kung dili si matod pa diri sa atuang listahan. February 20. No, nga tuwa karong santo mao si Saint of the Day nato, aduhan sila kabuok, no, ang mga kabataan nga nakasaksi sa pagpakita sa mahal nga Birhen, no, si Santa Jacinta ug si Francisco Marto. Sigon sa atong nahinumduman ni atong 1917, ni atong May 13 to October 13, dunay apparition ang atong mahal nga Birhen dito sa Cuba de Era, near Fatima, 110 miles north of Lisbon. Nya matud pa for 6 months nibalik sila sa spot nga diin nagpakita ang atong mahal nga Birhen. Unya giingnan to sila nga learn to pray the rosary to obtain peace of the world and the end of World War I, no, and pray for sinners for the conversion of Russia. And then 90,000 people were asked. 2 years later, Francisco died and Jacinta also died. Their bodies are now buried in Basilica in Fatima. Now, of course, Jacinta, Lucia was still buhi pa ni atong higayuna na ulahin man kini si Santa Lucia. Na Santa pud gihapon kini si Santa Lucia, no. 5 years later, so karon adlaw mahigala ginumduman nato ang tulo ka mga bata
no, ang duha ka mga bata at tulong na gyay, no, kay murag na santa naman pod si Lucia, no, si Santa Jacinta, San Francisco ug si Santa Lucia. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Okay, arita gamay mahigala. Medyo kadali taron mahigala kay gadali ta na patay mga schedule, no? Okay, no, mga pangutana. Kaning membro, kining katolikong simbahan, kitang miyembro, kinahanglan bagyod nga mangumpisal. Natural, no? Pati po ni pangutanahan ni mo, sister. Kita isip miyembro sa katolikong simbahan, aduna kita upat ka importanteng tulumanon, no? Number 1, attend Mass on Sundays and holidays of obligation. Number 2, confess our sins at least once a year. And number 3, receive the Eucharist at least once a year and provide for the needs of the church. Ayan, no? So, muna ato ang mga upat ka importanteng tulumanon, no? Attend Mass on Sundays and holidays of obligation. Mangumpisal kita at least once a year. Mangalawat kita at least once a year. Unya, mutabang kita sa mga panginahanglanon sa simbahan. Ikuang gina siya, kanang obligasyon gina. Of course, what are the spiritual and psychological value of confession? Number 1, self-knowledge is increased. Para ber kita mangumpisal, kinahanglan gyud nga dunay gitawag natong examination of conscience, self-evaluation. Unsa man ang imong sala, nganong nahimo man nimo ni mga salaa, ana, no? Unya, it can also facilitate conversion, pagbago sa kaugalingon, make us a better person. The will is strengthened, self-control is attained, and peace of mind and heart. Ano, no? Unya, mas strengthen po ang atong relationship with God. No? Muna, no? Muna nga, kung atong basahon sa Santiago, Kapitulo 5, versikulo 15, matud pa diri, pagsugiray kamo sa inyong mga sala, o pag-ampo alang sa usag atang usa kanan mga alang sa pausag-usa aron ka mga ayo. Ang pag-ampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Unya, sa unang sulat ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 8, kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. No? Sa panultihon, Kapitulo 14, versikulo 9, daw walay bali sa mga buang-buang ang ilang mga sala apan ang mga buutan mangita og pasaylo. Gidaliman ka. So giahwag kita nga i-avail natong ang katolikong sakramento sa kumpisal nga gipiyal kanato ni Kristo pinaagi sa mga apostoles. Kaya kung sa Juan atong basahon sa Juan Kapitulo 20 bersikulo 21 at 23, unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, unya gihoy pa nila sila. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa ito pa mo avail gyud ta kay mga apostoles gitagaan man og katungod sa pagpasaylog sala. Yang katungod sa pagpasaylo gipasa usab sa apostoles ngadto sa mga kaobispuhan. Sa buhat sa mga apostoles Kapitulo 8 versikulo 17, unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutuo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang maong pagpandong mao ang pagpasa sa katungod, usa na niini mao ang pagpasaylo sa sala. Mao kini ang gitawag sa ordination, ang pagpasa sa orden sa pagkapari. Gipasa usab sa mga obispo ngadto sa mga tawo nga nahimong pari pinaagi sa ordination. Ayan, no? So, angay na itong mahinumduman nga ang relihiyong katoliko lamang ang na sekretong koneksyon kang Kristo pinaagi sa mga apostoles. No? Matud pa, Matthew 8:21, ang napulog o sa katinunan, beadto sa Galilea dun sa bungtod sa napaadtuan kanila ni Jesus. O sa ilang pagpakita niya, gisimba nila siya, apan ilang ang adunay pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila. Sa kasaysayan sa simbahan, church history, nahimong Kristiyanos ang nasod sa Espanya tungod sa apostoles nga si Santiago Mayor. Ang una nga si Santiago nga gitawag kay duha man sila, naapan po'y Santiago Menor. Human nga nahimong Kristiyanos ang Espanya, gidali kining pagtuuhan nila sa ni Magellan o sa ka Portuguese explorer nga gikomisyon ni Haring Felipe.
Busa gipakuyogan sila og pari si Padre Jose de Valderrama. Ngatong 51 nagsugod ang Kristyanismo sa Pilipinas, ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18-19, busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko nimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So si Pope Francis mao ang ika-266 nga pope. Ang pinakauna mao si Saint Peter. Pero sa ako nang ginaingon mga higala, medyo bisi-bisi tagamay. So daghang salamat na sa pakiguban ha. Nang hinaot ko nga na ang gyud kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.